Sa temang United in Christ, One in Mission, nakahiusa ang mga kaigsuonan diha kang Kristo sa tibok distrito sa Lumbia alang sa usa ka tumong na mao ang pagpalambo sa buhay. Atong masaksihan ang mga kaigsunan sa nagkadayang simbahan nga miapil sa Diamond Association Rally 2025 nga nabusog gayud sila sa mga mensahe nga gidalit sa mga speaker sa devotional matag adlaw. Pinaagi sa mga mensahe nga ilang nadungog, kini nagahatag kanila og dugang kusog ug kalig-on sa pagpangalagad sa atong buhis. Nagkato mahimo nga among gabayan sa pag-alagad ng matinud-anon diha kanimo. Ipahigayon ang programa sa Taglimaw Seventh-day Adventist Church, Cagayan de Oro City. Nagsugod kini niadtong Disyembre 24 hangtod 27, 2025. Hello nga ipapahulay kami nagapasalamat nga adunay daghan nga mga kaigsunan nato nga nakighiusa gyud aron sa pagsimba sa Dios o kani makapalig-on ang sa atong relasyon sa matagusa ang tumong og tuyo niini nga aron mas masuod pa nato atong mga kaigsunan sulod sa atong distrito no og sa dili pa kita mosulod sa tuig 2026 maguban kita pasalamat sa Ginoo tungod sa mga panalangin grasya nga gihatag kanato sa tibok tuig 2025 o karon nga kautuhon pod ako nagahinaot nga kita magapadayon sa pagdinasigay o paglig-on sa matag usa hantod sa pagbalik sa Ginoo kita magkinitanay. Panganam sa una sa iglesia sa Taglimaw, amin nag-meeting ang iglesia kung saon paghimo aron magmanang puso ng atong asosasyon sa Taglimaw. Human ana sa niaging semana naghimo kami tigom aron pagbuhat alang sa ato asosasyon. Doon na kami gimugna nga pahina entero semana. Sunod ang tibuok suna sa Riverside nagkasinabot pod nga ayudahan ang atong asosasyon dinhi sa Taglimaw. Ug kini nahimo nga magwalampuson tungod sa pagtinabangay sa maong suna. Bisan pa man nagsaulog ang tibok kalibutan sa Kapaskuhan, apan nagpabili ng mga kaigsunan nga adunay panaghiusa og katuyuan na mao ang pagtinabangay sa pagpaligon sa pagpangalagad samtang kita nagpaabot sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Gikan dinhi sa Taglimaw, Cagayan de Oro City, kini si Kapaglaom Rydenberg na umehas para sa LDMM News.